si Jesucristo nagpadayag nga daghan ang anihulon apan jutay ra ang mga ngani sa iyahang pagkakita sa mga tao dito sa pagduaw ni Jesucristo sa kalungsuran o kabaryuhan, human siya mapanaway dito sa usa ka lugar nga iyahang giayo o gihinginlan ang yawa sa usa ka tawo nga amang diin ditong dapita. Ang usa ka Parisiyo nag-akusar kaniya nga siya nagpapahawa sa yawa sa gahom sa yawa, no? So bisan ang mga tao dito nakakita og mga buhat nga wala pa makita nila dito sa Israel. No, matud pa niya wala pa kita makakita hitabo nasama niini dinhi sa Israel. Ug mao na nga katong Parisiyo masinahon siguro kayo. Yakusahan siya nga ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniyang gahom paghingilin sa yawa. Ang nitapon si Jesucristo sa lain nga kalungsuran o kabaryuhan ug dito sa siya naghimog milagro din iya kining gihimo tungod kay naluoy siya sa mga tao nga ingon niya nga masulubon ug makaluluoy kayo kay daw sila walay magbalantay. Ug mao ingon siya nga daghan ang anihon apan jutay ra ang mga ngani. Sa ato pa iyahang ingnan nga daghan kayong buluhaton, daghan kayong mga tao nga kinahanglan alagaran, panjutay ra ang mutabang o mga lagad. Kini mga igsoon ng padayag so sa butang talag duha o tulo ka butang. Una, ang Ginoo nahingawa nga daghan kay mga tao nga nanginahanglan og tabang apan gamay ra ang mutabang, no? Gamay ra maayo nga mutabang usab, no? Nga kuan ana bang mudukot gyud ba nya mo kuan kanang mo matinud-anon gyud bitaw, dili mabalhinon kun dili matinud-anon gyud, no? O dili usab iyahang hangit ang mga mamumuo nga kinahanglan magmalungtaron sa gyud mo, dili mabalhinon kun dili mudukot gyud, no? O tabang gyud, no? Mao nang iyahang nakita dinhi kay labi na sa mga dili na sa panahon ni Jesucristo nga sama sa mga Parisiyo nga naay masinahon. Bisan gani karon, di ba? Ayon ta nga ay daghan kay mga marites, di ba? Mari unsa may latest, no? Mana marites kay lagi mo kuan ba kanabang mo sulsul, no? Mo sulsul niya masinahon kaayo, ichismis ka, bisag suod kay mo nga higala ichismis ka bitaw, no? So mana nga murag ang iyang pagka na may mga tao nga sincero yun nga ang ilang kaayuhan po mo na nga mo bantay po sila, mo puna po sila, no? Pero nagyoy mga tao sama usab sa mga Parisiyo nga masinahon nga nakakita silang maayong gibuhat ni Jesucristo aw ilang giakusahan nga kuan kanang ilang akusahan nga nagpapahawa sa gahom sa yawa. Ya itubag ni Jesucristo kini nga unsay mahitabo sa usa ka gingarian nga ang yawa mag-awayay kay lagi nagpapahawa sa yawa sa gahom sa yawa, no? So ang gikinahanglan sa Ginoo mausab ang gisulti sa unang pagbasa karon
usa ka tawo nga matinud-anon og malungtaron og dili mabalhinon, no, nga padayon og kuan sa Ginoo ba, no, matinud-anon gyud. Diha bitaw to istorya, komedya nga, ay komedya ba nga, o istorya nga ang bana gustong magpapalit og electric wheelchair sa iyang asawa. So ingon dayon ang bana nga, dahay paliti ko og electric wheelchair dahi, kay gusto sa ko nga musakay anak nga di na nimo ituod. Ingon siya nga, ay di ka gusto nga ituod na ko, gusto kang ikaw na lang maglakaw-lakaw, ano ba kay ka kanang say nga na kanang palikiro ra ba kay ka, no, bohemyo ra ba ka, no, yun siya nga, dili lagi dahi nindot manggod na nga di na kamahago, ali ko no, nyagiapuhap ang ulo, sige na dahi. So siingon, ay mayo lagi basta na kay pangayoon paraygan dayon tanimo. Pero gimingaw biya ko sa imong hasang pagparaig, kanang mutupad yung kanako ba nya imuhag yung kong hapuhapon, no, mingaw biya ko na anak. Pero giapuhap yun, no, sa bana bitaw day ikaw ramang yun day, oy, no, kita ra gyud mag-unong ngay day kay hapit na baya ta, no, so mag-unong ngay gyud ta. Mingaw ko bitaw ni mga asawa, mingaw gyud ko yung anak dong ana bang hapon panggaon ko nimo, kanang pakanon ko nimo, ana pungitan ko nimo, giungitan sigud sa bana, no, giungitan, o sige kaon na day, kaon na, no, ito gimnindot kay nan dong, oy, kay ano kita ragoy mulungta din atong mga anak wala naman, no, so mingaw ko nya, mingaw sa ko nga imo kong hawkan imong paak-paakon ang ako ang liog, no, nibarug ang bana, sus nibarug ang bana. Pagbarug sa bana nangutan ng asawa nga, asa man ka dong, asa man ka, sa kakustaas day, unsa man ka, waon akong postiso day para pakaak-paakon na may mong liog, no, wa na day hipon, no, so kuhaon ang pustiso ka paakon ang liog sa asawa, no, bitaw mga ison nga ang Ginoo sa iyahang pagpanambal o sa iyahang paghatag og pabor o gani sa ato ang mga pangamuyo, sa ato ang mga gihangyo na pangayoon sa Ginoo, timaan kini sa iyahang pagkamalungtaron, ang iyang gugmang nga dili mabalhinon, nga kulang kaayo nining atong panahon kay mga batanon, no, sahay inig ka kanalaging inig ka tigulang na sa mga ginikanan o retired na ba, no, o bisan sa apuhan, dili na pamation na bitoy pinulungan nga nagkanayon ay nga kamong mga batanon pamati yun mo sa mga tigulang, ano man, dili man tungod kay kanang mas bright sila kaysa ninyo, no, dili man na ingon nga mas bright sila o kabaw sila sa tanan. Mamati naman ninyo kay sa ilang kasinatian kadaghan na silang nasayop, no, so bitaw, no, kadaghan ang nasayop kay mao man gingon nga we learn from our mistakes, nakakat-on na sila sa ilahang mga sayop, so ayaw nag-usba, no, so gawas niya na mao man ang ingon nga wisdom
ang kaalam nga nagagikan sa ato ang pagpuyo nining kalibutan. Mao nga sa atong pagpuyo nining kalibutan, ato gyud masinati ang kamalungtaron sa gugma sa Ginoo. Bisan kita nakasala, iya gyud gihapon tang tagdon og alimahon. Manindog palihog.